Hello. Unsaon nato pag laba sa bedsheet nga mga baga nga bedsheet. Di ba kapoy kaayo na? Di lalim. Unya, kung ato po nang i-washing machine sa atong washing machine sa balay, depende kung makakaya. Ug ato po siyang ipalaundry sa gawas. Mahal. Kaning ako guys. Ako ni ipalaundry first time sa una pa. Pila kong gibayaran 665 pesos. So, nag-try gito na ako akong ipalaundry. So, karon muhatag ko tip sa inyo, hilabi na sa mga yaya, sa mga kasambahay. Sorry. Sa mga kasambahay aron dili mo mahago or unsaon paglaba sa kanang simple o sayon nga pamaagi. Nga nila ni siya ang atong tip sa inyo. Kung maglabatag bedsheet nga baga, ang imong buhaton, isampay ra nimo na siya. Pag humani mo sampay, basun nimo, basun. Mas nindot guys kung natay host ba. Kanang ingani gani. Ingani nga host. Ani. Ako ang gamitan og host. Pero since ang akong gripo dili man pressurized, so dili kay siya mo penetrate pag imo na siyang i-direct sa iyang tubig. So ang atong buhaton mano-mano ta, bason lang nimo guys ang bedsheet sa tubig, and then ang imong gamiton nga sabon is bar soap. Imo na siyang inus-nus ana isa kakilid niya ana, baliktaran ni dinhi og dito sa likod mo gyapon pamaagi. Unya ang sa ilalom, kung gusto nimo siya imo siyang sabunan gyapon, okay gyapon. Ug ang pagbanlaw guys simple lang, ingana ra nimo pagbanlaw. Ako naman ang gisabunan ganiya, anaw na nimo mudahiri ara ang mga sabon. So inganaw ra nimo na siya guys. Iro gadula. Ang iro kang iri nagdula. Kaning iya mga ribiti ana guys. Ano ba mo siya? Mas advisable kung namoy hose nga pressurized, kay imo ra man siyang kung hose nga naay kay ngani gani ana ra nimo mo kusog ang iyang pasensya guys kay nay mga iro. Stote ako ra gipag-emphasize sa inyo kung unsaon paglaba nga ang atong gamiton is bar soap. Isampay lang nimo sa imong sampayan ang baga nga bedsheet, tapos ananaw na niya siya hapla, sige na nimo siya sabunan.
Kay kani siya guys, mo anak kag sabon sa iya, medyo na ay penetration ba nga iduot nimo, mura siya gakuso na. Nga na ba oh. Mura na siya gakuso. Ang pagbanlawan na mo na tong giingon nindot ko na ingani. Kadungdong mo nang magpa-cleaning og sakyanan na pressure ka ang gamit sa tubig sa hose nila, pressurized kaayo, nindot na siya. Pero akong faucet dili ka afford na mo pressure sa tubig kay hinay mangagas. Kung magbanlaw ka guys, pwede ra nimo siya is lang kaning kabo-kabo na lang or nindot to siya kung magagsabon kanimo gamiton pressurized water ba. Para ganing manghilo sa aircon kana sa mga sakyanan. Kanya, ang likod ani mo kaya po nga proseso, imo gyapon siyang ikuan sa tawag ani kani gyapon imong gamiton. Atong gasto pila ra 7 pesos nga bar soap, katong barato gid nga detergent bar soap, detergent bar soap. So whereas kung magpa laundry ka, aron ka bahal almost asa ako lagi 600. Ako depende sa rate sa inyo diha kay by kilo man na kay baga ba nga bedsheet. So gamit naman isa guys. So aron kay usay guys tungod sa kabaga ang tendency madlabat ta dugay nato malabhan. So karon ako every twice a month ko galabaan kay mura man ni akong pamaagi sa paglaba. Ang kuan ani kasagara guys, abog raman, mga abog-abog. Wala magiingon nga lagi hugaw atong bedsheet, pero ingana siya ang paglaba. Simple, mas nindot man malaban atong bedsheet kay humot ba. Nya butangan din nimo upuan kaning kanabang si tawagan kanang fabric conditioner, fresh fabric conditioner ba na o kana pahubot sa mga nilabhan. Basta kay ang akong tip sa inyo is isampay na ninyo yung bedsheet nga baga, bas-on nimo, mas nindot kung naa may pressurized hose mo yung gamiton sa pagbasa o sa pagbanlaw. Since walay ako, manumano na lang, kabuon ko na lang pagbanlaw, back to back. So pati sa likod, pag humanak banlaw, nakasampay na po siya daan guys. So nga hinaot pa taga nakahatag ko sa inyo tip, unsaon pag initiative nga makalabata sa atong bedsheet nga baga sa sayon nga pamaagi. So thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and share. Madermaring vlog. Continue watching me guys ha. Sa likod ato pa rin sabunan niya kasi basin mo man akong video, at least na-emphasize na nako kung unsay pamaagi sa sayon sa paglaba. Kamo kung unsay yung pamaagi diya mo gamit pa mong kanang soft nga soft nga kaning nylon basket gani. Kanang lukoton lang nimo siya, may i-brush pwede po. Since wala man kayo hugo atong bedsheet kay fun ba niya. Celebrate ang matulog, magpagbayat ta. Mag-limpyo pa ta sa atong lawas. So, pag banlaw ka guys, imo na siyang bubuan. So, mas nindot lagi kung naato yung pressurized nga hose. Kay imo ra na siyang pasisit lang ani. Kani di mo ko siya kakaya. Nindot din siya kung pressurized katong ginagamit gani sa paglimpyo sa mga aircon na pressurized hose gani.
Thank you for watching, guys. I hope you like my video. Thanks for watching. Bye bye.